Ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Ing-ana kung smart ang dishwashing paste na ay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko ta! Tanggaling-galing mo, smart dishwashing paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Subo kini ang DYKC Saichinising ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanda. Number KBP. Ang Children's Legal Bureau o CLB pinaagi sa pagsuporta sa KKS Carl Kubel Stiftung nagmugna ining programa matag Sabado alang sa mga bata o kabataan sa Sugbo. Ang Kabataan Karon, pagpalanog sa advokasya, pagpanalipod sa mga minor de edad, patok sa pagpangabuso, pagpahimulos, pagduso sa ilang mga katugot. Ang Kabataan Karon, kada semana tukion ang mga suliran o sitwasyon sa mga bata o kabataan, pagpanayag sa mga opinyon, pagpasabot sa mga balaod o panisiya. Ang Kabataan Karon, mga child rights advocates atong paminawon, inubanan sa Children's Legal Bureau Incorporated, pag-auhag sa katauhan sa pagpaminaw o pagsalmot matag alas 3 hangtod sa alas 4 sa hapon sa Sabado. Ang Kabataan Karon. Ang Kabataan Karon mabati na sa matag adlawng Domingo alas 11:30 sa buntag hangtod sa alas 12:30 sa udto dinhi sa RPN DYKC Radio Ronda Cebu. Daghang salamat. Maayong buntag sa tanan nga tigpaminaw. Aniya kita karon sa atong bag-ong child-friendly radio program diri sa Sugbo, ang Kabataan Karon. Ako ang inyong alagad karong buntag si Feby K. Ornopia, usa ka CRA nga gikan sa Barangay Kasili. Maayong buntag sa tanan tigpaminaw sa nining atong programa. Ako sab si Kay Zandra Canoy, usa ka CRA nga nagikan sa Barangay Pitugo. Maayong buntag usab sa atong mga suking tigpaminaw. Nindot og maondano ng atong diskusyon karong buntag. Ug ako sad si Chloe Jaime, usa ka CRA gikan sa Barangay Kasili. Mayong buntag sa atong mga kauban nga anchors ug sa tanang tigpaminaw sa kahanginan. So, kumusta naman ang atong mga suking tigpaminaw o tigtanaw sa atong live streaming? Hinaot nga maayo na inyong mga kahimtang diha. Relax lang kamo samtang nagtanaw og naminaw sa atong maundanon nga episode karong buntag. Kining atong programa namugna tungod sa Children's Legal Bureau CLB nga usa ka non-government organization o NGO nga nagpanalipod sa mga bata, kabatanunan ug kababayen-an. Ug sulod sa usa ka oras, atong madunggan ang mga nagkalain-laing ideya nga atong mahisgotan din hiniining atong diskusyon karong buntag. Ug kung adunay ganahan nga tigpaminaw sa kahanginan na gustong mupadayag sa ilang hunahuna, pwede usab kamo manawag sa sa dinhi di ay sa DYKC or mo comment sa atong live streaming sa FB page sa DYKC or sa CLB page. Makita og madungog di ay ang atong programa sa kahanginan diri sa radio station sa DYKC ug makita usab kini sa live streaming sa Facebook sa account sa DYKC ug sa Children's Legal Bureau FB account. Mahimo usab nga mangutana ug maghatag og mga greetings pinaagi sa live streaming diha sa Facebook account sa Children's Legal Bureau ug sa DYKC sa radio hotline sa DYKC 407-0841. Ayaw usab kalimot sa pag-like sa Facebook page, just search Children's Legal Bureau
O kung gusto mo konsulta sa mga abogado para sa magkalain-laing issue mahitungod sa mga bata like child abuse, palihog lang ta og answer sa Children's Legal Assistance Form nga makita sa pinned post sa CLB FB page. Ayaw pod ninyo kalimti di ay og butang sa inyong mga active nga contact number para dali mo makontak sa mga abogado. So, kumusta naman ang ako mga gwapang kauban diri no sa nga mga anchors no murag dugay-dugay na kitang wala nagkita ninyo murag. Yeah, murag last to kita kay sa meeting ba but here sa radio ba kay dugay-dugay na gid no. So, unsa man ang mga kalambuan nga inyong nahimo karon or mga situation sa inyong mga barangay karon og unsa man inyong mga gipang-attenan nga mga seminars this past few months and weeks og unsa man sa mga kalambuan nga sa mga kabatan-unan sa inyong mga barangay. So first no Arita, first ni Chloe. Hi Chloe. Hi, so mag-una rin ko sa akong mga personal nga mga nahitabo. So we just finished our kanang midterm exam sa major namo. And then na busy pod kayo sa school since kanang nagpundok-pundok na mga activities kay lagi hapit na finals, hapit na mahuman. And then by the way we just kanang among quarterly meeting sa CRA pagka March 29, 2026 and kanang fortunately no na-pass na dyan nato atong bylaws og atong logo. Yay. And to Ate Zar we miss you Ate Zar. Yeah. So how about you Ate Kay? For me, kaysa magsugod ta sa community, no, so kanang mga advocacy works sa Code Green o also sa CRA naka-attend sa gwatong quarterly meeting, and then sa Code Green kay mga environmental works. And personally, kay na-busy ko sa kuanjud sa akong OJT, but thankfully kay hapit na sad siya mahuman, so thank you Lord. And ikaw, Feby, unsa man imong mga ganap diha? So sa ako sa akong personal life no, so like human na mig finals, actually happy na mi human sa mong school year, so like very happy kay nakuha na gid akong burden, akong overthinking sa akong all about sa akong classes. Ako na gyud hunahuna ano no if pasar ba ko sa finals or dili. Muna gid ako hopefully I recently I filed my candidacy, nag-file ko candidacy for DOST sa CNU General Secretary for the next school year 2026 to 2027, and hopefully it is going very smoothly raman sad sa akong side. And so far kay next week kay nag-volunteer mi og kanang assist sa mga freshies, incoming freshies sa among school sa Cebu Normal, mag-assist nila for their pre-enrollment and for the whole week. Yeah, so it's gonna be a busy and a long week, no? Then, additionally, sa mga news run kay first is katang oil crisis sa whole world, and also the conflict sa Iran and USA, and also sa Lebanon nga ongoing pagyud, and hopefully ma-stop na gyud siya for the sake of all the people in the world kay murag mahal naman kita ng mga polituno na mga mahal na gyud niya. Affected gid ang tanang tao sa kalibutan. Then second is our condolences to the USC student nga who died in the crash with an ambulance dito sa Archbishop Street sa Cebu City. Our deepest condolences sa family sa victim, and also hopefully maka-recover na to ang naa sa hospital nga nag-drive sa motor. So that's all ramang good no. So with that no kay karong buntag ang atong topic nga pagdiskusyonan karon kay may tungod sa Araw ng Kagitingan or Day of Valor ug ang mga heroes. Nganong ato man gyud ni siyang hisgutan? Ikaw, Chloe, ngano ato man ni hisgutan, Chloe? So ato ni siyang hisgutan no para makasabot ug makabalo unsa ang buot gyud ipasabot sa adlaw sa kaisog ug sa bayani. Then ikaw, Tikay. So, angay nito siyang hisgutan para masabtan nato ang connection sa pulong kaisog og bayani ug unsay relevance niya today. So, ang sa ikatulo nung anong hisgutan man nato kay kung hisgutan nato kung unsa ka importante ang kaisog og bayani sa atong modernong panahon. So, with that no kay
with that no kay sa atong mga suking tigpaminaw kinahanglan gyud nga makahibalota kung unsa man gyud ni ang araw na kagitingan, makasabot o makabalo kung unsa siya kaimportante ang adlaw nga sa kaisog og mga bayani, masabtan nato ang koneksyon sa pulo nga kaisog og bayani ug ang kaimportante sa kaisog og bayani sa atong modernong panahon. Tinuod gyud ka, Feby, na walay mahimong bayani kung dili ka usa ka magiting, di ba, Chloe? Tama. Yes. Sa akong mga kauban din no, kamo mga anchors na ko ka ng question no. So sa ninyo, like kinsa man ang inyong paboritong mga hero no? Pangutanaw nato kada usa, kinsa ilang hero like naay kapa or wala or bisan kinsa ra gyud like sa Marvels like mga bayani or sa modernong panahon. Yung mag-start ta ni Ate Kay. Nilihay mo sa TV. Nilihay man. Akong paboritong hero kay si Chloe ra ba? Joke lang. Akong paboritong hero kay si akong sentimental favorite jud kay si General Luna kay I'm a huge fan sa iyahang movie. So kana ever since high school, that's like pila na ka years ago until now kay very heart-tugging siya kay ang iyahang patriotism, how much he wants to kanang i-free gali tagaag kagawasan ang mga Pilipino. So nindot kayo siya nga value nga ma-carry nato hangtod karon. Ikaw, Feby, kinsa man imuha? Sa ako, actually, daghan mo dimensions ang hero no. So, musugan ta sa Marvel / DC Comics. So, ako yung pinaka-favorite no sa kanang nga universe kay si Doctor Strange o si Spider-Man. Nakadi ko Doctor Strange o kay time-time nga power. Naghamo ko time-time good nga power. Good. Niya, si Spider-Man sad kay, what really touched me about Spider-Man is ang iyang heroism good. Like, in every multiverse no matter how much nga ni-sacrifice siya sa iyang fears, ni-sacrifice niya ang loved ones kaya nipadayon gyapon siya sa iyang calling hero siya no matter how hard and how hurtful it gets and kung unsa pa na ang anomaly sa kada multiverse nga iyang magian. Then second is my favorite scientist, my favorite hero kay si Marie Curie good kay like I was so inspired by her story. Like imagine being the first nga makadaog og double Nobel prizes in physics and in chemistry. So like I was so touched by her story kay she was also well supported by her husband sad kung unsang iyang vision no. Then one of the stories nga nakatouch nako about her is kato naghimo siya mga mobile x-rays for the soldiers in World War II. Like, naghimo siya along with her staff, female staffs, naghimo sa katong mga mini x-ray machines niya. Nag-help sila og diagnose sa mga broken bones burn sa mga soldiers. And with that, kay nalas ang casualty pag World War I. And like, ako rin siyang idol kay, like, even in her dying breath, no, kay, she still did what she loved. Like, at until now, kay, naburi gyapon siya with radioactive ion decays. And with that, kay, it is very touching, like, mamatay ka nga ang imong love what you did is kanang imo gi siyang love to the point kapag kamatay nimo kay nagihapan ang iyang mark nimo. And lastly of course are the feminists and mga activists no nga like they are kanang speaking for the rights of kanang equality kay kuan dili ra ba sayon nga kanang kuan mo fight sa rights sa una sa mga rights of mga women. So like I also admire them because with that kay nanay equal footing ang women diri sa modern society. How about you, Chlo? Nandiyo the explanation tanan nilang heroes no. Ako Daghan jud kay kang kuan, Feby. Daghan jud siya naingon nga akong modern hero kay ako namang childhood crush si Thor ug Aquaman kay taas og buhok. Na explanation. Dili, jokes aside kanang akong hero no kay kanang I'll keep it within kanang close lang. My brother kay wala lang siya lang akong hero kay murag og siyang kadaganan no bisag wala siya physically naman siya like spiritually, mentally, and then kuan pod my brother saved me multiple times pod no like kanang kuan man jud ang college like mga happenings gud nga dili ma-control nga na and then just a little girl so mo na kuya and given na nga hero na ko akong parents. I love my parents guys.
Yan. So, yeah. Especially if ka nang maglakalaag, tanong na agad imong kuya, Fermi. Yun. Manahawag yun, Fermi. Yeah. And then, ano sa di ay, before, kanang hatod kuha, jud ko, ano niya niya, karon kay, wala man siya diri, like physically, ko ano, kanang financial support sa akong mga koan. Human wallet. Yeah. So, mora to. Nya, Feb. Ay, actually, kuan di ay, kanang, sa, ato dayong tigsuking pagpaminaw karon no, so inyong nadunggan ang ilang mga paboritong heroes. Kamo nga naminaw nato karon. So kinsa mo sa din ang mga heroes dira, guys. So pwede gyud mo comment no sa atong kanang live FB live sa DYKC or sa Children's Legal Bureau no. Sa tinuod gyud no sa mga labi na sa mga batan-on nga sama nako kay nga kining atong mga heroes kay nato sa atong kinabuhi mo ay atong mga models or mga modelo or panig-ingnan sa atong kinabuhi. Diha ta mo kuha og inspirasyon sa atong kinabuhi. Ilabi na kung moabot ang atong kinabuhi sa atong kinabuhi ang atong kaluyahon, ang atong mga problems ug sa atong pagpadayon kay since buwan naman gid sa April no, dili sad awlahi ang mga maghisgota all about sa araw ng kagitingan or Day of Valor. Kay usasad ang kagitingan usaman ni siya ka characteristic nga naa sa atong mga bayani ug sa atong modernong mga bayani. Naa ni siya nga mga characteristic sa mga kabatan-unan nga adunay advokasya nga panawagan. So with that no kay unsa man gini ang araw sa kagitingan og nganong naaman ni ang araw ng kagitingan? Ikaw, Klo, nganong naaman ni siya nga day, nganong dapat naton siya i-celebrate? Okay, so, firstly, no, kanang araw ng kagitingan is celebrate every April 9 para, excuse me, ma-remember nato ang courage or like ang kagitingan sa atong Filipino soldiers who defended the country against Japanese forces during the World War II. And ko lang ko siyang historical background, no. Pagka late 1941 di ay, kanang Japan invaded the Philippines shortly after attacking sa Pearl Harbor. And then, ang mga Filipino and American troops kay nag-fought sila together sa Bataan for almost 3 months. And approximately, na siya, mga 93 days. And then, pagka April 9, 1942 na di ay kanang tungod sa kanang lack of supplies na and then sa kanang exhaustion na pod kay Kagutom. nga na kay kanang ni surrender na ang Filipino and American soldiers sa Japanese forces. And then katong pag-surrender nila kay kanang na-led to siya sa tragic nga Bataan Death March. Katuning kanang thousands of Filipino soldiers no nga force sila to walk kanang long distances under brutal conditions, special like kanang hunger nya ang uban nangamatay sa hunger, sa disease, like sa mga abuse sa mga Japanese. So maon na siya. And with that no kay nganong importante man ning celebration, Klo? Ay importante ni siya nga celebration okay. Mura magug atong gi-celebrate ang kanang dili man sad sa gi-celebrate nato ang pagka-defeat sa Filipino American. Gi-celebrate ni nato kay murag atong gitagaan og kanang honor ang ilahang ilang bravery and courage to fight against the Japanese. And then nasa day ko'y pangutana, pwede mangutana. Okay, kay ako ni ipangutana ni Ate Kay. So Ate Kay, is araw ng kagitingan significant as of today? If yes, in what way? And if not, what might be the reason man? Muram kag nagpa-quiz, Chloe. So, ang araw ng kagitingan, significant ba ni siya up until today? Yes, very much. Kay usa ni siya ka pagpahinumdom sa ato ang kaning freedom nga atong gi-experience karon kay it is not handed to us freely.
Like naay mga tao nga mga tao nga naguna nato nga nagsakripisyo sa ilahang kinabuhi para matagaan ta ani nga kagawasan karon. So it is very kanang dako nga reminder sa ato sa matag adlaw sa mga choices nga atong gipang buhat nga kung unsay naa nato karon dili nato siya angay i-take for granted because kanang try to imagine wala unta ta dinhi karon nag-advocate para sa mga bata, kabatanunan ug mga kababayen-an kung wala ta natagaan og kagawasan years ago. So kana very important siya, and at the same time kanang it also highlights nga ang araw ng kagitingan kay dili lang nato siya makita sa battlefield or sa mga history books, sa mga gera, because up until now sa atong present lives kay makita nato ang pagiging magiting ng mga Filipino. Makita nato sa everyday lives sa mga jeepney drivers, especially with the ongoing US-Iran war nga nakaapekto sa kanang oil prices nga grabe ang pagsaka, although recent reports kay gipagawas na sa Department of Energy nga nag-rollback ang presyo sa petrolyo, but at the same time di gid nato ika-deny nga grabe ang kanang pagsulay nga naagian karon sa ato mga jeepney drivers. So kana they are also an example of modern day heroes nga apil sa atong pagsaulog for araw ng kagitingan. And in addition sa sa history I remember nga I've read a book called Surviving the Sword. This is written ni siya sa isa ka American nga nag-interview siya sa mga soldiers. Sa unsa ilang kaagi during the said nga katong di-detain sila sa Japanese. Actually what happened there kay one of the stories sa soldiers kay gistel giniya kung giunsa pag gusto sila paglakaw under the scorching heat kanang even though nga nay mo drop dead yung mga mga soldiers kay dili gani sila kahatag og proper burial kay they have to leave it kay gud sila kanang murag i-force sila sa mga Japanese to walk further babiyaan dira niya. They also described there sa book sa Surviving the Sword kung giunsa sila pag-mock sa mga Japanese, giunsa sa pagpasakit dito naabot na sila sa concentration camps kay they are doing hard labor on 1 times a day nga meal. Imagine ang imo pa yung meal, ang rice nga ihatag nimo kay pulo gyapon siya og kanang ganing weevils. Ang kanang weevils, kanang siya mga small insects nga masagol sa rice if ever ang rice kay wala gani gi-prepare or like unprepared pa siya nya kanang ingana ang kalisod nga imagine malnourished gyud kaayo sila, they are nagsina sa kamatay sa disease, sa thirst, sa hunger, kay even water kay di magud sila i-provide. Then they have to work to build on mga concentration camps, mga hunts para lang makasurvive sila if uwan na sad or kanang na may uban nga ang mga detainees nga ipadala nila og kanang other country maka-survive sa winter para maka-survive o makita silang families. And imagine like daot nagikay sila, like they are so malnourished to the point nga di na gani sila kadaog silang upper body ang uban kay magkana lang kanang they will just lay there and just wait for their death na lang yun jud kalisod ang kanang nahitabo sa una And Ate Kay, question? Yeah, so kato, grabe jud ang kaharsh sa ilahang na-experience. So, it's something nga dapat dili na to i-take for granted. Yes. So, nakoy pangutana, si Feby kay yapper kayo, no? So, Feby, para nimo kay unsa man gyud ang kagitingan? Unsa man mo'y pasabot ana para nimo? So, kagitingan if ato ni siyang i-search sa Google, ang mga gawas jud ani is kagitingan is bravery in English. Kung unsa ka kalig-on ingana mo gina siya sa Google. But for me, personally lang kay kagitingan is all about kung kana ganing naa ka bisag unsa pa nimo kakapoy, like mo show up gyapon ka personally, naa gyapon imong presence bisag unsa pa kakapoy. Next is kagitingan is also all about when you stand sa imong kaugalingong grounds, like bisag unsa pa na kanang daghan kimo disagree nimo, daghan kaayo nga like dili ganahan nimo, daghan kaayo nga bisag uncomfortable na gid kaayo ba, like mustand gyud mo sa imong grounds because kagitingan is not really about being comfortable. It is all about
bravery and what you believe really within in yourself. Then third is for me it is choosing responsibility over comfort. Kay kuan man god like kagitingan bravery kay like once again dili mo siya mag-base on unsa imong comfort zone, kung comfortable baka ana like okay ana ko. No, bravery is all about being even though uncomfortable at times, you still have to show up. You still have to choose responsibility. And with this no kay like usually kay makita gini siya sa to mga overwork, ang mga kanang mga na-exploit sa labor exploitation, nga mga kuan kay like they have to choose, they have to be brave enough to choose over their the needs of their families and sa ilang self over their comfort, kanang bahalag magkalisod na lang basta maka-provide. Then we also have kaning mga naka-experience karon og education versus survival, nga they have to choose if mo eskwela ba sila or mo trabaho na lang. Although gahan kay sa eskwela, but they have to provide man sa good from themselves. And also katong mga students nga nag-eskwela, full-time student, full-time worker pag yun, they have to choose kanang ilang pinagsabay nila ang kanang duha ka aspects ba bisag unsa ka lisod. The next is katong mga medical health professionals, mga teachers ana. So kana ka expound that later. So so this question next is for Chloe. So with that no continuation kay kinsa man ni ang mga magigitings sa modern world no? Yeah, so nasulti na briefly ni Feby no, na mention na niya. And then for me ang magigitings in modern world kay of course katong mga nag-make og sacrifices no, especially for the Filipino people, for the sake of Filipinos. Like for example, mga mga people nga nag-work sa medical fields, muna mga magigitings juga na sila, murag wala na sila break habit, everyday hospitals, nurses, doctors, mga frontliners po di ay, especially sa katong atong pandemic pag COVID-19. Grabe juga itong mga sacrifices ang mga frontliners. And of course, mga journalists, dili nato na kanang kalimtan kay they sacrificed their lives no to just to deliver kanang any important informations nga need nato mahibaw-an for like every day. Then of course, there are mga farmers kana sila. They're so magigitings kay kanang they provide us food no bisag kanang late na behind na kay sila sa development like yes, very low in like if atong itan-aw no kay unfair man gyud like sa mga farmers ang like ang treatment sa Mga government farmers. Yes. and then I think na ay mapuno si Ate kay ani. Yes, so sakto to, agree ko sa mga gipang storya ni Chloe, and also dili lang sa mga farmers, also sa mga fisher folk. Kay actually ang among thesis kay about sa mga mananagat, and recently lang po naka-read ko og mga current reports mo lagi na naapektahan ang ilang pagpanagat because of developments. And agree ko sa gingon ni Chloe nga kanang naay mga development nga nabiyaan gyud ang mga main driver sa ato ang agriculture sa atong nasod. So maka-question ta if that really is a development kung naay mga tao, especially ang mga kabus nga nabiyaan. And okay, Feby. So for me sa kay to add lang sad kay we also kanang kuan nga like modern magigiting sad ang mga teachers of course. Teachers. Mga teachers. Imagine ikaw magbantay kag bata, ikaw kay mag-help ka develop sa classroom, mo submit ka og reports, daghan nga reports, you have to do it all by yourself. Tapos then also ang benefits kay not that good, but still di mo gyapon i-choose gyapon ka to serve the children kay for the sake of the future. Kay asa man ta karon if wala ang mga teachers, di ba? Asa man ta karon if asa man ta puniton karon if wala ang mga teachers, asa man ta maka-learn if wala ang mga teachers. So maura na siya. Yes, and ganan sad nako i-add ang mga advocates o activists nga padayong nakigbisog para sa mga causes nga ilahang gina-fight. Kay if wala sila unsaon man pag-pressure sa mga
mga balaod nga nakatabang nato karon like kanang sa free tuition law, kanang mga naka-help sa mga estudyante, sa mga single parents, sa sa katawhan kung wala ang mga tao nga padayong nagkalampag para madungog ang mga yango-ngo sa kanang mga tao. So napamoy maad. Ay, naako'y maad nga question ni Ate Kay. So, Ate Kay, since nag-talk man ta about sa mga modern day heroes, so, kan siya connected na siya. Unsa man ang kanang, how is Valor di ay connected to heroes? Okay. So, nice kayo nga naghisgot ta sa mga modern day heroes unya ang atong mga examples kay ang working class jud ang mga uring manggagawa. And kuan siya very timely kay actually hapit na ang May 1. Unsa may naa sa May 1, Chloe? A Labor Day. Yeah. So May 1 Labor Day no kanang adlaw sa mga working class sa mga uring manggagawa. So unsa man ni ang valor sa sa heroes or sa atong gi-highlight karon kay ang modern day heroes. Again, as said by Feby ganina, in-search na to sa Google kay ang valor kay it means courage in the face of adversity, ang bravery. So, makita na to siya sa atong mga modern day heroes. Example, kato itong mga ipang-discuss ganina, ang mga jeepney drivers nga padayong nagmata kadlawon sayo sa buntag para mopasada bisan pa man gamay pipila na lang ang ilang kwarta na mauli. Ang mga teachers nga padayong nagtudlo bisan lisod kayo ang kahimtang dili nako siya ma-grasp sa kung understanding giunsa kay imagine 60 students sa isa ka classroom unya init nya isa ra ka book teacher ang magtudlo daghan pa og factors nga maka-affect like hands down unya sa mga normal people nga ni fight fairly bisan pa man og ikapila na sila gi-fail sa system. So, hands down to everyone. Yes, everyone is really kanang doing their best para makasurvive lang, Jude. And with that, no, kay ato sang puto naton discussion karon para sa mubo nga mensahe. Ang Children's Legal Bureau o CLB pinaagi sa pagsuporta sa KKS Carl Kubel Stiftung nagmugna ining programa matag Sabado alang sa mga bata o kabataan sa Sugbo. Ang Kabataan Karon, pagpananog sa advokasya, pagpanalipod sa mga minor de edad, patok sa papangabuso, pagpahimulos, pagduso sa ilang mga katugot. Ang Kabataan Karon, kada semana tukion ang mga suliran o sitwasyon sa mga bata o kabataan, pagpanayag sa mga opinyon, pagpasamot sa mga balaod o panisiya. Ang Kabataan Karon, mga child rights advocates atong paminawon, inubanan sa Children's Legal Bureau Incorporated, pag-auhag sa katawhan sa pagpaminaw o pagsalmo matag alas 3 hangtod sa alas 4 sa hapon sa Sabado. Ang Kabataan Karon. Ang Kabataan Karon mabati na sa matag adlawng Domingo alas 11:30 sa buntag hangtod sa alas 12:30 sa udto dinhi sa RPN DYKC Radio Ronda Cebu. Daghang salamat. Kini si Kay Zandria Canoy o kauban gihapon nato sila si Chloe o si Feby. So sa atong mga suking tigpaminaw no. So sa atong wala pa tani break, mani ato na hisgutan ganina. First is kanang gihisgutan nato kung unsa magani ang araw ng kagitingan, unsa mato ang history nga ato pang gitrace back dito pa sa Fall of Bataan, sa atong the Death March o katong unsa man ang hitabo dito sa battlefield o mga experiences sa mga soldier nga nakaagi niini nga kanang kuan niini nga hitabo sa atong history. Then second is ngano importante man ang araw ng kagitingan. Then unsa man ang kagitingan, kinsa man ang mga modern magigitings, and lastly unsa ang valor, unsay connect niya dito sa mga heroes.
ug sa atong pagpadayon, Klo, na kay question, Klo? Yes, I still have kanang questions, no? But first, I will ask Feby. Char. Kanang, what are the characteristics of a brave person man, Feb? So, i-brave, like, kita magita na no, naagitay different nga mga, different nga, like, pag-describe kung unsa ang brave person. Like, maybe sa uban kay na nga, kanang brave person kay, like, dilaban siya for her rights. Anay uban nga, ang brave person for them is just there, nga ni show up ka, even though nga ang time kay lisod. But, for me, no, personally, for me, bravery means for me is, first, courage despite fear. Like, bisag, kita magita na mabation gitag kahadlok na, especially if nata sa lisod nga kanang situation. So for me, bravery first is you have the courage, nakay kanang lakas ng loob nga mupadayon gyapon ka, magsiyapon kag padayon bisag hadlok na gani, bisag wala nakakibo ko unsay dangatan ani akong decision or akong gi-fight for. So first is that courage despite fear. Then second is strong sense of purpose. So when we're if magbuhat mo tag something, we need to have direction. We need to have we have to like dapat naagitay kanang baruganan ba, o naagitay kanang mark kung asa kita, kung kinsa kita. So for me, strong sense of purpose is one of the kanang characteristics or mga kinaiya nga dapat na if you are a brave person. Then third is resilience, of course. So bisag unsaan magid og kanang sway sa panahon, dapat within you, if you are a brave person man God, sorry, kay you must have the resilience. Dapat naa ka na nga bisag unsa ang pagbagyo dira, bisag tornado pa ka dira, kay yan resilient gihapon ka, padayon gihapon ka. Mao gito ang quote nga, if you fall down 7 times, you must rise back up 8 times. So with that, no, so next is honesty. Of course, you always have to be honest, because once again, honesty is the best policy. And yeah, a brave person must also be honest, whether sa pag-express silang feelings, pag-express silang thoughts, pag-express sa kung unsa man ang pag-express kung unsa man na ilang gi-fight for. Then after is self-control. Yeah, so if you're a brave person, you must also have self-control. Dili ra ka magpatuyang sa imong gibati. Then also you also have to take responsibility. And lastly, adaptability. Nga bisag unsa pay ilabay sa world nimo, okay, mo-adapt ra ko, mo-adapt ra ka, like you accept the challenge as your own, and you accept the challenge as your own, and you embrace it, because it is like gibato naman na sa world nimo. So if you are brave, adapt jud ka. Yes. How about you, Ate Kay? Yeah, so agree gyapon ko sa mga gipangyap ni Feby. And ay ganahan lang nako i-reiterate nga ang resilience ug ang kaisog kay I think embedded na ni siya sa dugo sa mga Pinoy. Yes. Grabe jud ka resilient ang mga Pinoy to the point nga kanang ay naagalit to yung mga meme before after sa kanang catastrophe nga nahitabo ba nga mga Bisaya kuno kay kung naay kalamidad kay di ko no mangita gobyerno kay kana we know how to stand up on our own, but of course at the same time seek accountability gihapon. So kana resilience og kaisog, also ganahan lang nako kay ang giingon ni Feby is courage man to continue. And ganahan sa nako i-highlight nga usabod sa characteristics sa brave person is kahibaw mo take og pause. Especially sa atong society karon nga murag fast-paced kaayo, kanang deadlines after deadlines, mga estudyante makarelate jud ani nga bisan asa ka lingi kay daghan kay responsibilities unya, especially sa mga panghitabo karon sa atong country o sa kalibutan nga daghan kayo na kanang from other side kay naay gubat sa lain kay nasa sila laing giatubang mga conflict interest nga issues. So especially if ka na magsige tag scroll sa social media, hindi ta kabantay nga ma-absorb na to tanan and maka-impact din siya sa ato ang mental health. So it's very important nga we take the time to pause, because resting and taking a pause is also a form of bravery and resistance in this modern time. Okay, so to add lang sa I know, so karon ni like there's someone nga ni PM kung unsa magid daw ni ang valor versus heroes magid daw uy. So to give background, no, so first is valor. So ang valor kay it is a trait or quality nga that comes within you. So this means courage, bravery,
boldness, especially in difficult or dangerous nga mga situations. So, it is something that a person show or demonstrates, like, for example, no, like you're staying calm and helping others during a crisis shows valor. So, ang heroes had kanini ang mga tao or mga characters. Kani sila ang mga tao nga na-recognize gani for their bravery, for their selflessness, and they are impactful also kay tungod sila mga nabuhat. And they often are admired because of their demonstrated valor or other noble traits. Like for example, no, katong mga modern nga mga heroes like the firefighters, the soldiers, the teachers, the medical professionals, etc., etc. So, with that, no, kay once again, valor itself is the bravery itself. And the heroes are the one who are nagperform og valor. So, mato siya sa nano, and thank you so much sa nag-question. So, napatay pangutana dira aklo. Yes, speaking of valor, kanang what is the significance of valors and valor and heroes in the modern time, Feb? So, for me, no, ang valor ug ang heroes kay in modern times manggod kay it is na siya profound significance, like it is kanang dagi siya very important connection kay ang kani magunduha kay they serve as the essential moral, social, and psychological anchors nato in a world nga like ang kanimo itong world no kay it is very rapidly changing, and it is kanang daghang kisag uncertainty. So with that no kay it gives us the anchor, it gives us the moral compass, it gives us the beacon of hope nga mo guide nato towards integrity, towards courage, and also service for others. Kay I know there are leaders nga they want to serve, they want to lead because of valor, and also because of their kanang mga gipantan-aw nga mga heroes. And with that no kay they inspire to raise people's horizons, raise nila ang mga pagtan-aw sa mga tao og ang possibility nga mga magtuo sila nga if ang others can act with bravery, they can too. If ang uban, they can act with so much nga kanang kaisog within them, sila sad, they can do it too. They can do it within themselves. The next is, we can see man good nga ang kani magong mga heroes nato kay they inspired us to expand heroism in everyday life. So like example no in modern context kay sa una man good if makahuna-huna tag heroes kay ato gimahunanaan kay di ba mga military personnels, mga tao nga nilaban sa war. But today kay kuan magud siya ni-include na siya everyday heroes like katong giingon ganina no katong mga magigiting nato nga mga modern heroes. There are nurses, are doctors, are teachers, public servants, and atong mga working class nga they exhibit mga bravery, dedication, and selflessness. So these heroes ato ni sila matawag og they wear pants instead of capes. They perform essential and often inevitable tasks, and they are doing it with their heart. Then third is like with the concept going around no kay the resilience and the national unity kay like naagid siya per me. So imagine mag-commemorate ta og kanang kuan og araw ng kagitingan like historical bravery. So kani siya kay makatabang ni siya nga naay mapundar god or mabuild nga national unity. And with this kay permi ma-remind ang mga tao nga hala like our heroes kay they fought for our rights. Like hala like we need to have resilience kay para overcome ta sa mga uncertainty, sa mga challenges. Then also ang kanimigong bravery, ang valor and heroes kay it can be also linked to cultural, economic nga mga pillars. Like for example, atong mga OFW nga, they're also considered as the modern heroes atong society right now. Like imagine, i-sacrifice sila ilang kaugalingong comfort, i-sacrifice sila ilang kaugalingon nga kanang mga time and lives to secure nga a better future para sila mga pamilya. Mingo na ba kayo mo kagawas wala imong family? Of course, ma-homesick jud ka, but with that ilang yung i-sacrifice ilang time with their family kay para matagaan og kanang better nga life ang ilang families here sa Philippines. And with that no kay additionally lang no kay there's researches nga heroes kay
mo-help sila cope. Mo-help sila sa mga people nga mo-cope sila sa psychological threats nila. Like, there are many kanang Marvel, DC nga mga characters no nga give you highly right now, then dira kay gikuha nila mga characteristics ana nga mga heroes, tapos ila nang gi-apply silang selves kay para ma-overcome nila ang ilang mga psychological nga mga threats, like namang gud mga needs good nga like protection, like we need someone nga mag-moral model o kanang for personal enhancement ba, so i-look up gid na sila. So, how about you, Ate Kay? More gihurot naman ni Feby. Lagi. So, Naingon giingon na tanan, pero feel ako nagyapon ni Maad si Chloe later on. So, kuan lang siguro, well, agree gihapon tanan sa mga gipang-ingon ni Feby, and kuan lang, i-highlight lang nako nga ang iyahang significant today man god is kanagaling ang event sa past, like ang mga war nga naagian sa mga Filipinos up until now nga nakuha na to ang freedom, kay kuan siya, dapat siya gamiton as compass para sa pag-navigate sa future nga dili na mag-history repeats itself, kay lives have been lost para mahatagan ta ani nga kagawasan. So it's something nga kanang dapat nato protektahan, and at the same time learn from the mistakes sa past. And yeah, ikaw Klo, na kay Maad. Ako ra ding i-brief ang gipang storya ni Feby kay very important importante mo sa jutong gipang sing ni Feby no. Mo juto ang backbone sa ato ang discussion. So more in short no, kanang valor, it inspires individuals to make courageous choices and in daily life na to, and such as standing up for what is right, speaking up against injustice, and also choosing integrity over convenience. Yes, no, so like karon magyud no kay magdaghan lagi yung mga modern narratives no, all Yeah. about ganing mga anti-heroes. Yeah, like daghan kay Yes. makarelate sa mo guys. Na may mga favorite anti-heroes. Wala. Ay, feel ko na pero wala lang ko ka. Sing na lang daw kuan favorite line nimo sa anti-hero. No. Kano kay like with the modern narratives of anti-heroes was to add no kay like ang kanimo mga anti-heroes no kay they favor complex, relatable nga despite gani nga they are being human and with the fear and the human flaws, kay they also choose to fight for the common good. So Yeah. murag naka-give sad siya og kanang ganing aspiration or idea sa mga tao nga being heroic or being a hero is more accessible. You can imagine yourself as a hero good with by doing what you love, by standing your own grounds, no? So with that no kay murag Valo and heroes magud kay in modern times kay they're about, as what Ate Kay said no, kay they're all about carrying the legacy of the past into the actions of the present. So unsay mga legacy nga nahitabo sa past, i-carry na to siya diri kung unsa ta karon right now. To ensure nga ang mga values like justice and compassion kay preserved gyapon siya no matter how much time is passed. So napa mo i-add guys? Yes. I have something to add. Kung ano siya, not necessarily a serious question, no, but kanang mura lang siya to conclude it all. Kanang what are the characteristics di ay sa usa ka hero? I mean for your in your opinion. Na kay mga na Fab. For me no, ang characteristics sa usa ka hero. So for me once again is ang usa lang ako ihatag kay murag na Yeah, nahurot naman gud niya tanan nahurot nagingon. na. So ang kano yun kay first is you have to fight for what you believe in. You have to stand your own ground kay in our world manggod, world digital nalmigtos digital era gyud. Daghang kig opinions nga masagos imong kaugalingong opinions, daghang kig boss diri. So for you to become a hero, you have to fight for what
what you see is right and what you stand, what unsa gid imong stand. So like if it is for the greater good, so you have to kanyo like no matter pinsa pa na bisagin sa pa na nga boss dira ang naa dira sa left and right imong phone sa unsa pa na dira nga kanang digital kanang space, you have to stand, you have to always find you have to be always you have to be true to yourself, and you have to stand on the ground that kung asa nimo gibuild ang imong character. How about you, Ate Kay? Si Feby, Klo, kaya na siya isa ra daw. Okay, so yeah, sense of justice no and also compassion good. Kay I think it starts there man nga kanang nakaipakiban na sa dili lang imong experiences but as well as sa mga kaagi or mga makita nimo nga kaagi sa mga normal ordinary Filipinos kay ang if you have compassion kay aram gud mag-start tanan nga it will enable you to look for solutions mo join ka sa kanang mga organizations nga same sa CRA nga makatabang sa mga bata sa mga causes nga para nimo kay mga causes na you believe in kanang imuha mga gipang fight for. So kana ikaw Chloe. Ako is usara pod. Literal usara gid ni siya ha. One word. Yeah, selflessness. Yeah, like prioritizing the welfare and needs of others no first, like over your personal interests or safety. Wanang kwang hero. Characteristic, I mean. And with that no, so murag wala namang gitay wala na siya pangutana, wala na may additional Wala na input. ko. So with that no, so hapit naman mahurot ang atong oras og sa katapusan kita mga kabatan-unan padayon ta na padayon sa pag-commemorate sa atong mga bayani sa mga modern day heroes. So atong nakita magyud no kung unsa ka importante kini nga mga characteristics nga in fact nakita nato ni siya again sa mga modern day heroes karong panahon na dili lang kay sikat sila and also you dili lang kay sikat, you can also become an hero kay pwede man sad nga atong mga ginikanan, mga ordinaryong tao nga mahimo sad silang usa ka hero. So siguro lain-lain ang degree na to no once again sa paghatag kanila og honor. Unlike sa atong mga bayani nga anta magpakamatay sa atong nasod og para sa sangkatawhan, selfless love and unconditional nga anta magpakamatay og maatubang bisan pa man sa kamatayon. So with that no kay kanang hapit na gid mahuman atong oras no. So with that sa atong katapusan sa katapusan kita mga kabatan-unan kay padayon gyapon ta na sa pag-commemorate sa atong mga bayani, mga modern day heroes og mahimo unta kita ni nga panag-ingnan o mahimong modelo ngadto sa mga isig kabatan-unan nga padayon kita na mohimo og mga maayong buhat nga maka-influence ngadto sa ubang kabatan-unan. Og hinaut unta kitang tanan maging usa ka child's right advocate bisag unsa pa ta ka bata or katigulang. Kay nagtuo mi labi na sa Children's Legal Bureau na kung nindot ang pag-nurture sa bata og kanang gitagaan siya og sakto nga pag-atiman og oportunidad kay naa sila'y bright future ahead and they will be part of our progressive nation. So basig na mo yung mga shout-outs from their FB lives na nag-DM ninyo og inyong mga families and friends. So first ikaw Klo. Mag-shout out dai ko sa sa mga nagtan-aw sa atong live karon no. My family and my friends, Hi Azumi. Hi Azumi. Yeah. We miss you Azumi, pakita ka na sa amin. Yes, my mother, my cousins and ang boyfriend ni Feby nag-watch siya karon. Yeah. Hi Carl. And also kanang shout out dai ko sa ako ang brother who lives far away from home. Ay, Char. Oh, Murag na sa planeta mo. Mapasan ko niya pohon. And then, sa akong cousins pod nga, layo po sa mong balay, amping mo. And Ate Kay na kay shout out? Yes, shout out ko sa akong mama o ni Maki sa balay nga nagtanaw and ni Azumi nga nag-study, bata kay nag-study. And sa Code Green nga busy kayo. Shout out ninyo guys. Yes, happy trabaho anniversary sa Code Green natin. Yes. Yes, and also shout out to our CLV staffs nga nakadiri karon, si Ma'am Estela and Ma'am Weng. Hi, Ma'am. Thank you, ma'am. Thank you so much, Ma'am. Shout out sa DI ni Joke, Dagatan Arong. Sorry guys sa pag-pronounce sa name.
si John. Hi, Kuya Jonel! Wala ko kay basi mo po ni Kuya Jonel. I'm so sorry. So, shout out din ni Kuya Jonel. And also, shout out din sa akong family, sa akong kan nga nagtan-ar karon. Shout out sa mga CRAs. Guys, meeting ta April 24 ha. Ay mo kalimot. Be there, be present kay. And also sa mga staff sa day sa CRA, shout out inyo tanan. Sa CLB, Yes, I mean, yeah, na sa nag-watch karon. Thank you Yes, so much for watching. And also additional shout out day to my friends sa kanang the physics department. Hope they're watching me every Sunday here. I'm so thankful for you all guys. And also sa akong mga classmates, makita na ninyo. And also sa akong mga ka-workmates sad nga nagtan-aw karon. Hi, hello everyone. So wala na tayo shout out no. Kana ni ay pag ina sa DI sa sa Children's Legal Bureau hotline if naamoy mga problems nga nag-involve og sa kabatanunan, kababayenan o sa mga rights, mga bata, you can call the hotline 255-8016 og naadi ato ang office sa Cebu City, number 10, Queens Road, Cebu City. Og dili lang ta kutob na ining atong programa no. Once again, ako di ay si Feby K. Ornopia o sa CRA nga gikan sa Barangay Kasili. Ako sab si Kay Zandria Canoy o sa CRA nga nagikan sa Barangay Pitugo. Ug ako si Chloe Jaime, usa ka CRA gikan sa Barangay Kasili. Hinaot unta nga dunay mga nakatuna ng atong mga tigpaminaw sa atong episode karon. Kay magkita-kita na usab kita sa atong paboritong child-friendly nga programa sa kahanginan sunod nga Domingo sa buntag. Ang Kabataan Karon. Inyong nabati ang tulumanot, ang Kabataan Karon. Hangtod sa sunod higayon, ang Kabataan Karon. Sa nagtataasan na presyo ng mga bilihin, sumunod na din ang healthcare, pati na ang health insurance. Hirap na magdiskarte. May mga panahong hindi na natin iniisip ang pagpapacheck up para makatipid. Mga kamakabuhay. Payo ni Ate Ann, sa mga nagmamahalang presyo ng bilihin at serbisyo ngayon, pakatandaan, prevention ng kailangan. Iwasan natin magkasakit sa tulong ng tamang diet, proper exercise, at pag-inom ng EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule at EXL Coffee Mix 17-in-1. Gawa ito sa mga natural na sangkap para matulungan ka ma-achieve ang optimum health at malayo ka sa sakit. Sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule at EXL Coffee Mix 17-in-1, ready ka na harapin ang mga pagsubok sa buhay. May buhay sa makabuhay! Mahalagang paalala, ang EXL Makabuhay Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin